Sayon ba o lisod? Sayon, lisod. Mao may misyon. Mao misyon sa mga apostoles. Mausad na misyon sa tanang binunyagan. Karon mag-confirmasyon ta karon. Muna mo confirm ta. Ang mga binunyagan mo confirm nga buhaton na namo ang among misyon. Ug unsa may misyon nato, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Lingiyay mong tupad. Ingna nagtuman ka na. Nagtuman. Nawa. Sige latag simba. Nya inigingos pari, dad-a ang kalinaw ni Kristo, ibilin lang dire. Dad-a, pasabot isangyaw, ngadto tanan, ginikanan, iguli sa inyong balay, kinahanglan ang imong gida, maayong balita, dili ng isda nga pinaliti mo sa eskina, dili ng mga, sana diha imong gida, kana maayo man sana, mga sudan, para sa pamahaw, okay man na siya. Pero basig gadakas isda, gadakas sudan, gasigi na kag-ingon nito, kamo na uli na lang kung ikasimbahan, naa lang yapon mo diha, sige lang yapon mong katog, mga wa mo'y batasan. Kung saan mo na, mayo ng balita. Na, igatubang ni mo sa imong bana nga nagsigig hapyod sa manok, ikaw ba na lang ginang naong ni mo diha? Kasugarol gini mong buhanga kayo, ikaw mausab da, mayo ng balita. Nya moingon pa jud ka, ikaw wadyo kay simba-simba. Sus, maimpirno gyud kang buanga ka. Moingon sa tuig imong banang gahapyod sa manok, mauna kang buanga ka. Mayon ang balita. Dili. Unsa man di ang mayong balita? Unsa man? Kaning gibuhat ni Pedro ug ni Juan, gipriso sila, humagpriso giingnan dayos mga pangulong pari. Kining maong mga pangulong pare nga niatubang nila, maoni ang ni desisyon nga ilansang sa cross si Jesus. Sa ato pa, mupatay gining mga tawhana. Doon na ni sila'y gahom sa pagpatay. Nya niingon dayon ang mga pangulong pare, buhian mo namo pero ayaw na gyud mo pagpanabi anang nabanhaw ang inyong pangulo. Kadtong gipatay na dinhi, ayaw to ipanabi nga nabanhaw. Unsa may gisulti sa tubag ni Pedro? Kanis Pedro namakak ra ba ni katulo, no? Ingna lingay mo tupad ingna liwat kang Pedro. Namakak niyo Pagkato na si Jesus hapit na patya, katulo siya gipangutana. Sige siya, dili oy. Di ba kauban ka? Dili oy. Di ba kamo mangkuyo? Dili oy. Ana siya, hangtod ni tuktugaok ang manok niya, nihilak dayon siya. Paghilak na ni Pedro, sugod atong isigihan na siya og hatag sa grasyas Espiritu Santo o mauna ni ang iyang gisulti. Kanimo mayong balita. Hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Sa ato pa di ay ang maayong balita, kana bang magsunod na ta sa sugo sa Dios? Sugo ba sa Dios nga magyaw-yaw ka dito sa inyo? Tubag. Sugo ba sa Dios nga manglimpyo ka sa inyong balay? Sugo, dili. Awa mo kibaw? Sugo ba sa Ginoo nga magluto kag pagkaon para sa imong kauban sa balay? Mura pa mo guway klaro. Sugo ba sa Ginoo nga manglaba kas mga bulingon? Sugo ba sa Ginoo nga magsigi kag duwa anang cellphone, anang computer? Sugo ba sa Ginoo nga mo eskwela gyud ka, isip estudyante magtuon gyud ka? Sugo na dili.
Sugo bas Ginoo nga kamong mga batanon manguyab gyud? Kamoy rason niya. Pamalandong importante kamaotang maminaw sa Ginoo. Doon natay daghang sayop, na atay daghang iusab, usbunon sa tong kinabuhi. Sama ni Pedro, dugay ang iyang proseso sa pag-usab, pero nausab gid siya. Kana bang moabot gid unta ta sa punto nga ganahan na gitang mosunod sa sugo sa Ginoo? Si Father Red nga nag-birthday karon, nasa na siya istorya nga ning gawas na siya sa seminaryo, na under man na nako siya sa SPFY katong diha pa ko na-assign sa seminaryo, ning Regency na siya. Naghunahuna siya og laing klases kinabuhi. Unya doon na dayoy mga panghitabo nga iyang na pamalandungan nga pabalikon siya sa seminaryo. Iyang gisunod. Karon makakolekta na gyud. Mo ay sugo sa Ginoo, di ba? Kana sang akong manghod si Clito, kuan man na kana na ang kamanghuran namo. Legion of Mary pud na siya. Ana niya akong pag-graduate na nako sa college 1987, pagka 1988 kuan naman may kanang regular nako. Nya duha man sa akong manghod ang wa ka eskwela. Ang sunod nako si Romeo, unya si Cleto, kamanghuran. Pulos na sila graduate og grade 6. Ako din silang giistorya. Kinsa ninyo gustong mo eskwela, usa lang ninyo kay di nako makaya ang duha. Ingon dayon si Cleto wa magtingog-tingog niya. Si Mio kay gusto namang magminyo, kugihan naman kay ditong nagsigig panguma. Dako naman kay uma sa amo. Ingon des Mio kana alas Cleto kay bata pa. Ako di siya gipa eskwela din siya. Pagdangtan og usa ka semana, naghilak man dito sa amo. Pag abot na ko bagi kang ko opisina, nanganong gahilak bang ka? Di na ko kaya ang pag-eskwela. Labad kaya kung di ko kamausa. Di ko kasabot na sa kanang diskusyon sa maestra. Ikaw ko masayang lang imong gasto. Nako sige ugma uli is bukid ing natong imong maguwang pari adire kay ipuli nako to dito ni mo eskwelahan. Nya nganhanas Mio, ako nang giadtong principal sa CCC, Yose na karon. Si Kuan man tingin to, si Ma'am Attorney Barcelom siguro to yung principal. Nya kay kaila raman po ni mi kay suod-suod man ko diha si Sisis una. Ako din ito, ma'am, ako ning ipuli akong manghod. Ingon siya, uy, Chris, dili man ni basketball nga naay substitution. Nagsugod naman klase, Chris, o niya, ganang, dili man ni pwede, kay may mag-basketball ni nga time out ring usa, out niya, substitute ning usa. Nako, ma'am, first name Ragyoy Osbon, ma'am, first name Ragyoy og edad, mao Ragyoy Osbon, ang middle initial, ang middle name, hasta ang apelido, mao Ragyoy. Tas tang kumbati na ko ato og tuod man ni substitute si Romeo. Og si Mio mo inilampos og marine hangtod nagtrabaho na gid siya isip marinero og ni-retire after mga 25 years. Si Clito nagpabilin gina siyang ingon ana. Nya unsa may sugo kas Ginoo niya, ako patong pangutanon. Og kining iyang kinabuhi karon sugo bas Ginoo. Pero sige siya serve sa simbahan, doyo, ginana. Mao sa tingin na iyang gusto. Basta ang timailhan nga nagsangyaw tas maing balita, nagsunod tas sugo sa Ginoo. Kano bilingi ako no imong tupad. Ing na nagsunod ka sugo sa Ginoo. Kanisa si among inahan, si Mama Bali, may tawagan Valeriana man na siya. Bali ang angga, Mama Bali, na ambot nagsunod basta kay siya pulong sa Ginoo. Kay basta nga akong namatngunan, sukad pagkamatngon na kog buot, hangtod nag-edad kog mga 10 anyos, sige gina siya latos namo. Latos gina.
Mag-average kami kaduha latuson sa usa ka adlaw. Kana ra bagyong sangas bayabas, mga bali ginas among lawas. Karon nakapamalandong ko, nagsunod ba ka to siya sa pulong sa Ginoo sa dato, no? Basta kulbaan gyud ko bisan gani karon ba nga pari nako, hapit na ko mamatay. Kanang makadungog ko na bitang anas balay nga kana bitang musyagit ang mama sa kasuko. Mana ba? Mukuba akong dughan kay mao man ay tono ni mama. Mao na tono ni mama nga kana bitang musyagit bitaw. Piste mo. Papulion din mga tos balay. Nya kana sa sklito, mao sa nay among pagkatao na ana niya, mao ginay gadag dimal namo ang sige miglatusan. Kay kuan man kana kanang gamay kay siya ba nya kaming tulo. Dagko nami barkada ming tulo ka laki. Mukuyog mo na siya nya galisod paglakaw ba. Nya ug unsay among dadon magdamig tirador. Daasa na siya tirador. Sus karon igabot na mo ngadto ngita mig mga langgam na ilanggam magsabot mami kinsay mutira. Ako makabaon ako mutira hasta ako maguwang. Hasta mangon ako miyo. Kana mas klito mo ilog-ilog din magkurog-kurog ra bang kamutan iya din tirahan ay didigid maigo iglopan amo ding hapakon ikaw po amo hilak mo dai among tapinan ang baba kay makadungog si mamang dai mo hilak latosan man gyud tapinan among baba sus mamuwa masad nga rin kay di na mo patingogon sa igbuhi na mo latos na sad miya na si malasa. Pero amot sugo ba katos Ginoo linatusay? Murag dili. Pero ang bawi-bawi lang pod kay sila mama og si papa magsigig yung rosaryo kada adlaw. Usahay pa adto pa mi malatusan samtang nagrosaryo malatusan gyapon mi didto. Tingali nagmixture to ang sugo sa Ginoo ug ang sugo sa tao. Pero consistent lang gyud sila mama magpapa nga magsigil ang gyud rosaryo hangtod gyud nga kaming 5 ka anak nakaalagad gyud mig simbahan gani ang upat nila ka anak nga lalaki naagi na pare nga usa nila ka anak karon kusog na kay mamaligyag slat tingali kauban sa atong kahuyangan kauban sa atong kakulangan maningkamo ta pagtuman sa sugo sa Ginoo ug ang sugo sa Ginoo makaayo gid na sa katilingban unya matuman ra na nato kung magpadayon gitag ampo kana bang mahimutang maampuon mo na iampo nato atong mga politicians kauban sa ilang mga kahuyangan kauban sa ilang mga kakulangan mahimo ta silang maampuon unya na bang gugma sa pag-alagad. Kasama nila ni San Pedro, ang gugma nila ni Jesus, nahimo sang gugma nila sa katawhan alang sa kaluwasan. Kana mo'y maayo kayo. Muna diri sa atong ebanghelyo, gisaway sila ni Jesus nga nagpagahi sa ilang mga ulo. So mga gahiog ulo sa gining mga apostoles. Pero wa gyud mo surrender si Kristo. Sige lang gyud siya, sige lang gyud. Hangtod gyud nga nahimo gining mga martyrs, kining mga apostoles, igsip lang ni Judas Iscariote. Di lang kita mohonong og sige og sangyaw, sige grinyo. Mo na karon sa atong mga gipanghimo dinhi, ang atong tema sa atong kapistahan karon kaning San Vicente Ferrer Ligon og Sulondon nga kauban sa pagpapanaw sa paglaom naagid ng paglaom nga ma-renewed motubo gyud ta ayaw gyud surrender kadto bitang di ba sa atong kumilik na isyu man ni sila maayo karon kadtong ilang votation sa online voting sa OFW daghan man kay complaints nya na say attorney nga niingon nga katong expert sa IT nga kinahanglan unta ang kaning counting machine dili gyud i-connect sa internet before, during
And after sa counting, i-connect lang siya sa internet kung mag-transmit na sa result. Pero ang resulta dito sa presento, palabason o sa ang official nga resulta without connection sa internet, kay mamiligro nga mahak ang resulta. Ang resulta ani kani nga maong attorney gipailan og kaso sa Comelec, kay murag iyang gidaot ba ang Comelec. Gipailan siya kaso, gipadisbar siya, gipatangtang ang iyang CPE nga license, o murag gipadisqualify man ting ito siya, kinidagan man sa ni siya og usa ka posisyon. Pero wa gyud siya mohunong. Sige gyud siya, total matud pa niya. Wa man ko magdaot sa Comelec, gusto man kong mutabang. Nya nakita na ko karon sa iyang vlog, gabi nakita na ko, bag-o pa lang gyud iyang gipakita na anay amendment sa kaning procedure sa Comelec. Gi-appeal na dito nga dili i-connect ang counting machine sa internet before, during, after sa pag-release. I-connect ra siya, inigkuan na. Perti niya sang daig sa Comelec, ingon siya kanindot aning gibuhat sa Comelec. Pasabot, ang Comelec naminaw, wa magpagahi sa ilang kasing-kasing naminaw. Og nakita nila maoday ni ang makatabang aron ma-relax ang mga botante. Kay mao man ay gustos Ginoo nga ang Comelec muhatag og assurance sa ilang sistema og sa ilang mga kinaiya nga ang atong gihatag nga kada vote, kada boto nga atong gihatag sagrado man na, kay ato man ang desisyon nya, kaugmaon manas nasod, protektahan gid na siya nga maihap gyud, dili mamimber anang gitawag og dagdag bawas. Kay mao man na ang tikas dias machine, dagdag bawas. Ang di nimo gustong padag-on, bawasan. Ang gusto nimong padag-on, dagdagan. Ana man na ang duwa. Og pinaagi niini basin pa matabangan. Og mao na nga ning hangyo ning maong lawyer na man na social media, tanawa na ninyo, ning ingon gid siya, atong bantayan, labi na gid kunos mga BEI, it must be a serious rule nga inig closing na sa machine, kanang inig testing bitaw for sealing, kanang before siya gamiton, i-sealed man na siya, kinahanglan gyud nga dili siya connected sa internet during testing. Nya inig testing nga clear gid siya, why sod ana paragos ballot box sa una katong ana-anaon ba, ana-anaon karon ikuan naman i-run naman ang machine, dili gid siya connected, inig run kuno haron inig silyo na niya ang result, limpyo gyud. Nya dili gyapon connected hangtod mahuman ang voting, hangtod mo pagawas sa iyang resulta, una pa siya i-connect to transmit ngadto na sa higher nga convening machine. Ayan na. Nindot. Makatabang-tabang gini. O ato pag yung monitoron. Nga naman, kay ang gusto lagi sa Ginoo na agin ng truth. Mo nang niingon si Pedro, kinsa may among sundon, ang kamatuuran o ang bakap. Nganong didan maminimo pagsulti, nga ang among kasing-kasing nakasinati man, ang among hunahuna o ang among kaugalingon nakasinati mas kamatuuran. We should stand by the truth. Og mao na mugawas gid unta ang kamatuuran karong midterm elections ug sa tanan pa natong mga elections, mugawas unta ang kamatuuran kinsa gyud gipili sa mga Filipinos aron di na ta magsagubang aning kagubot, kaning pagka bahin-bahin o kining pagka questionable nga mga transaksyon sa ato karong katilingban, labi na sa atong gobyerno. Mahimo ra ni kung magsunod tas Ginoo dili sa tao. Nahibong kaayo ang mga pangulong pari hastang mga tao
nganong si Simon Pedro o si Juan nakaayo man atong bakol motong ilang giklaro pagsulti nga basig nagtuo mo nga ang among kaugalingong gahom mo'y nakaayos bakol kining maong bakol naayo sa ngalan ni Hesus kadtong inyong gilansang sa krus kay natuman ang giingon sa kasulatan nga nag-ingon gisgutan po na sa tubag nato sa Salmo unsa ganito ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod og balay nahimong labing importanteng bato lingi sa imong tupad ing namusugot kag isalikway ing na pangutan ba na okay ra nimo isalikway ka kanang wa mulingi inyo kong gisalikway nganoan unsa man ang isalikway kanang dili ka mutuo siyang gisulti gi kuno lingi ay mong tupad lingi aba naalagya po ni salikway nako ano pero kung ninyo mga ginikanan nakaisulti sa imong anak maliwa lang feeling nimo rejected ka ikaw asawa nakaisulti sa imong bana wa ra katagda feeling nimo rejected ka nya masuko dayon ta magmahay dayon mausad ang bana suko dayon adto na las manok magsigig hapyod din agyod mo hapyod sa asawa kay nga naman suko naman kay gisalikway man ana ako sige kog sulti pamalit mog slat nya daghan kayo mo magsigig magara-gara pa dinhig ingon padir ako no kada adlaw jud ko magsigig sunod nimo nako kanindot unta o kada adlaw sad ni siya magsigig palit og slat kay kada adlaw bi ako nagsigig hisgot og slat no nilain na sang lingi sa imong tupad ina kada adlaw ka mo palit og slat ngutan ako no ina kada adlaw jud ka oy kada adlaw sa tingali ninyo isalikway ang akong pulong ug unsa may pinaka-importanteng pulong nga dili gyud pwede nga wa na nato ang pulong sa Ginoo pero unsa may pinaka-dili gid nato ganahan nga paminaon ang pulong sa Ginoo mao na ang irony ang ganahan natong pulong kadtong dili makaayo nato ang pulong sa tao ang pulong sa mga politicians ang pulong sa mga businessmen ang pulong sa mga celebrities ang pulong sa mga scientists mo'y ganahan kay natong sigig sunod pero ang pulong sa Ginoo murag di ta ganahan gyud kinsa ninyo dinhi ang gusto jud kay sa pulong sa Ginoo taas ang amot daghan man di ay ganahan mo anang moingon ang Ginoo kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad ganahan mo ana kisay ganahan ana ta sa kamot ana hilom ganahan mo anang pulong sa Ginoo nga niingon kung tamparuson ang imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas kinsay ganahan ana be honest ana usa na lang ganahan mo anang niingon ang Ginoo pagpakamatay mo para sa inyong isig ka tawo taas ang kamot mingaw na gyud kayo labaw na nang moingon ang Ginoo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin hatag ngadto sa mga kabos ta sa kamot na hilom na gyud tanawa ingon ana ta pero ganahan kunuhay ta sa pulong sa Ginoo kutob na lang dinhi wa na diris kasing-kasing pero inig-ingon kolore inyong buhok kay magwapo mo mabatanon mo ala color dayon kiskisa ng inyong kilay hala kiskis dayon sumpay ng inyong pilok mugasto gyud kay isumpay gyud pilok paputian ang inyong naong hala paputi gyud pagpalaygit mo para nindot inyong kinabuhi wa mo'y daghang anak laygit dayon pag ayudi mo pag kondo mo pag pills mo hala pills dayon kondom dayon aron nindot inyong kinabuhi pag abortion mo aron duhargi inyong anak lisod na kay nang tulo karon hala abortion dayon ana
Dawatan ni ninyong ayuda o butari ko ninyo, hala dawat dayon, ya butar sa dayon. Ana. Mao na ato. Tuwa dito yung nagrally, manghatag to, adto sa dayon, naihatag, wala dagan din ato. Murag yung mga iro, tagaag pagkaon, murag mga manok, nagisaburan. Wa pagita makaton, anang giingon nga, no vote buying, o kanang manghatag panahon sa eleksyon, manghatag dayon panahon sa eleksyon, maunay tinuod nga mga traidor sa atong katilingban. Kay ilan ang bawion kung makalingkod na sila, gisultihan na taana, bisan ang kumilik, nagsigig gukod ana. Nganong di man ta maminaw? Di ba? Kay ganahan kita anang naiihatag. Unsa may dili na to ganahan, kanang kitay manghatag. Kasi ganahan din ikaw no be. Unsa inyong pilion? Hatagan mo o manghatag mo? Kinsay mo ingon, Pader, ako ganahan jud ko magsigig panghatag. Tasa nga mo? Wa katunga. Istoryahin. Kamong mga asawa, kinsa ninyo'y magsigig hatag o pasaylo sa inyong mga bana, bahala nagmagsigi sila pakasa, magsigi ra gyud mong ingon, pasayloag kapituan kapito. Tas kamot, sawa. Way baka kay. Na, upat ra kabo. Aduha ra gani kay ni us-us dayong duha. Sige, mga bana, kinsa ninyo'y ganahan nga mudawat anang ingon ang Ginoo nga hatagi lang ginaog pagsabot ang inyong asawa bisag magyaw-yaw na gikas buntag ngadtos gabi tas ang kamot di gyud masuko. Hala, naagi mga banaw, hurot-hurot mag-isas kamot na mabaka ko. Congratulations. Congrats. Mao na kaning gisalikway nato mahimo ginang importante. Mo gina atong timan-an kanang dili nato ganahan maunay importante. Samaan ang tambal. Ang tambal para sa sugar, di ka ganahan. Tambal para sa kolesterol, tambal para sa pananguban ng mga sakit. Hilanat, ubo, uban pa. Di ka ganahan Kung sa may ganahan mo, soft drinks, pan, litson, nindot kaya na. Mga prutas, lami agyon, mga grapes, kaon ko ngayon, mga mangga, labi nagikas Guadalupe, pasta lamia. Pero hay may mas dali makadaot nimo katong tambal o kaning ni ang siging kaon. Kana mga lami ang pagkaon, dali kay na makadaot. Unsa may dili makadaot, utan, tubig lang, nindot, mais, isda, nindot kaya na sila. Pero pag kaway lami, tapara naglitson, isda, bahala ka na isda. Hay may lami ko no be, mga bana, kabit o asawa. Hay may dali ni mo iwakli, kabit o asawa, o bana. Mao na, bantayan kina natong way lami. Diri sa Ebanghelyo, way lami ang kinabuhi nga nangisda ang mga mangingisda niya way kuha tibok gabi. Pero pag ingon sa Ginoo, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo, bisag way lami. Kaya wag mo sila kuha tibok gabi karon na noong adlaw na. Pero ilang gisunod kay pulong man nga was la kay ilang Ginoo to, pero pulong gikan tos Ginoo. Pagsunod nila nakakuha sila daghan kayong kuha. Hapit pagani din sila kadaog. Og nakita day nila nga ang Ginoo di ay kadto. Mao na kung naa nato ang pulong sa Ginoo atong sundon, success is always at hand. Ang kadaugan o ang kalampusan naagid sa atong mga kamot.
Bisan sa ato karong politika, kinsa may kusog rong ng salikway, ang Team Marcos o Team Duterte? Kinsay kusog mo salikway ba? Team Marcos o Team Duterte? Tanawa, kanang kusog mo salikway, magkaratol-ratol na. Kanang mga sinalikway, musikat na. Tanawa karon kinsa may sigihag singgit sa mga tao. Pulong Duterte. Nga naman, tuwa man na priso man, gisalikway. Unya ang anak sad gi-impeach. Mga sinalikway. Sigihag lutos, sigihag duki-duki ng ilang confidential funds. Pero di ay ubang confidential funds nga more than 300 sa nakabuok. Nga sobra pa nas billions pa na, wa giuting kay o tanawa, sila ay nagkaratol-ratol karon. Bisag magrally sila, ang isinggit sa mga tao, Duterte. Mahahunong gud sila grally. Ana. Mao na nga naman. Tungod kay gisalikway manggod. Common gid na nato. Unya, labi na gyud og ang gisalikway mo relax ra. Mo enjoy ra sa pagsalikway, mo enjoy ra sa prisuhan, mo enjoy ra sa impeachment. Hastan ganahan kay taana. Mao bitanas Fernando Poe Jr., anhing Fernando Poe Jr., anhing Nora Honor. Sikat ka ito sila, mga megastar to. Ngano man, magpakulata-kulata man dayon, magpahilak-hilak man dayon. Munang inigdaog-daog na nila, may kaimudaan ng mga sentimental. Unya human mo bali dayon. Kano ana denta. Mao na. Ayaw gyud salikway. Kay ikaw gani mo salikway, maratol gyud ka. Tanawa ang mga Hudiyo, mga leader sa Hudiyo nga misalikway ni Hesus, ilang gilansang sa krus aron mamatay si Hesus. Karon ang giyaw-yaw na sa nag-ayog mga masakiton, pirmi nangangalan ni Hesus, nangaratol sila. Nangaratol. Kay ngano man ang ilang gisalikway nisikat na hinuog maayo. Di ba? At tanawa karon aton tanawon ang nahitabo. Gisalikway sa administrasyon ni Bongbong Marcos ang iyang vice presidente si Sara ug ang amahan nga kanhi atong presidente. Karon tanawa hasta si Senador Amy Marcos gasigi nagkuyog-kuyog ni Sara. Ngano man na, di ba mahibong ta na? Tungod kay nisikat ang ngalan Duterte, ang apelidong Duterte. O kinsa to'y musuporta niini, mura sa kag proud kaayo. Muna, kining umaabot na tong eleksyon, atong tanawon ang mga tao na kanang dili kusog musalikway sa iyang isig katao. Muna'y una na tong tanawon. Kanang kusog kay musalikway sa iyang isig katao, kusog kay mo dumot, dili mo pasaylo, ayaw na nagbutari. Naman, makita man na nato ang ilang binuhatan. Kana bang, gyoy gamit anang pasaylo. O inigabot na gyud sa mulingkod na ning ato mga politicians, unsa man gyud una nilang isalikway, ang ato intaong mga kabus nga mga Filipinos nga mo'y kusog kaing mubutar. Hakuton pagid na nila aron mobutar, pero inig daog na nila din-an nila paminawon. Karon hatag-hatagan day bugas, himuon pang tag 20 ang kilos bugas dinhis Visayas. Way apil ang Luzon, way apil ang Mindanao. Nganong ingon ana man na, ambot lang. Wa ta kibaw. Kamo na lay discovery ana, kita na lay mamalandong. Kay panahon mas eleksyon. Katusang padayon padong na sad ang presidential election atong 2022 ning gawas pud ng tag 20 ang kilos bugas nya human nawa. Karon ni gawas na sad kay padong na sad midterm election, sunod ang gawas 2028 na sad tingali. Kanang ato na ning pamalandungan mura magdili na kay ni Diyos nun. Nya kay dili man Diyos nun, dili na nato paminawon. Ang paminaw nato unsa man, magtinabangay ta, magpasayloay ta, mag-inantusay ta,
ug siguruon nato ang labing ubos. Mao na ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod atong higugmaon. Mao bitaw dinis atong parokya, manghatag ta karong pista og 5 kilo rice ngadto sa atong labing ubos kategory D o kategory C sa atong mga parokyano dinhi. Mga naanas mga 3,000 kapin ang ilang gidaghanon atong tagaan. Bisan na lang anang gamay nga gesture nga makahatag nila pila ka adlaw nga relief sa ilang pagsigig pangitag bugas. Ana no? Nya makuha na nato sa inyong mga slot. Andam ba mong muhatag ana para sa inyo atong mga kabos? Andam mo dili. Kusga. Oh, kamo sa mga online parishioners, andam sa dunta. Ikaduha, ang atong mga kapilya. Atong gustong tabangan mo nang doon natay kuntis-kuntis nila unya ang atong premyo gidako-dako nato aron ilan ang gamiton pagpa-improve sa ilang kapilya. Kay ang kapilya manggod sa atong mga Katoliko maunay tigumanan sa managsilingan aron patubuon ang pagtuo. Ako produkto po ko sa among kapilya. Kapilya intaw na Mosbukid, musayaw inig kanang inigtukod ni Mosbongbong, musayaw ang bongbong. Kay tinuod simento pero ang gihimong kabilya kawayan. Unyag bukbuko na ang kawayan, musayaw na murag ngipon sa tiguwa nga hapit na matangtang. Pero didto mi magsigig rosaryo adto mi moadto kaupat kada semana, labing minos, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, punan pa ini ka Domingo meeting sa Legion of Mary. Niining nagtango-tango nya way simento nga flooring, abog kaayo. Didto ko ni tubo anang maong pagtuo. Mo nang dinhi sa ato, bisag ngadto sa Antugop, ngadto sa Dakit, ngadto sa Tabla, Lataban, San Roque, nga mga kapilya nga layo-layo na dinhi atong gipangtabangan. Andam ba mo palit og slot para ani? Wa na tingog. Bahala. Mao na unsa may atong buhaton karon, lingi ay mong tupad ingna din agit ti ka isalikway ingna ba na din ati ka isalikway kay maalkansi ko nimo kung isalikway ti ka musikat kas Ginoo, musikat pagyud kas isig ka tao. May pagdi ti ka isalikway kay magdungan tag kasikat. Di ba? Ana mao na hinumduman nato kanunay ang Ginoo mupabor gid na sa mga dinaog-daog og sa mga sinalikway, sa mga kabos og mga rejected sa katilingban. Dili ta mahadlok isalikway, di ta mahadlok mahimong kabos. Ang atong kahadlukan mahimulag tas Ginoo. Mao bitaw si San Vicente Ferrer na himong powerful, na himong milagroso kay kuyog niya kanunay ang pulong sa Ginoo. Mo nang atong tema karon moingon gid ta, San Vicente Ferrer lig-on og sulundon nga kauban sa magpapanaw sa paglaom. Nganuman kay si San Vicente Ferrer nakapruiba gid nato ang gahom naa diha sa mga tao nga magsunod gyud pulong sa Ginoo. Ang kadtong nagsalikway sa pulong sa Ginoo mahimo gyung alaot.